Unsa ang pinakadako nga alantuson sa mga Kristohano? Unsa ang pinakasakit o pinakadako nga alantuson, nga antusonon sa mga magtotoo? Ang pinakadako nga antusonon, mga igsoon, the greatest suffering, mga igsoon, nga atong antusonon, dili ang kawaladon, dili ang kapobrehon, dili ang kalistanan, dili ang problema, dili ang kasakit, apan ang pinakadako nga alantuson, mga igsoon, mao ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Ang pinakasakit nga alantuson, ang pinakadako nga alantuson, mga igsoon, ingon nga mga magtotoo, mao gayon ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Daghay mga naglisod pero wala nang alagad sa Ginoo. Daghay mga dato apan wala nang alagad sa Ginoo. Apan kung dato man siya pero nagsunod sa kabubuton sa mahal, nakasinati siya o pinakadako nga alantuson sa iyang kinabuhi. Kay mao nga lang pinakadako nga alantuson sa mga magtotoo, ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Bisan si Kristo, mga igsoon, mismo sa iyang kaugalingon, nag-ampo siya sa garden sa Getsemani. Miingon siya sa mga pag-ampo, kung mahimo, isaylo ka nako kini maong kupa. Apan, ang imong kabubuton maoy matuman. Naghangyo siya na kung mahimo, isaylo sa ako kining kupa. Apan dili ang akong pagbuot mo'y matuman. Apan ang imo. Kaya ang kupa nagsimbolo sa iyang mga pag-antos. Nagsimbolo sa iyang kasakitan. Nagsimbolo sa iyang kamatayon. Ibabaw sa cross. Na kung mahimo, isaylo sa akong kupa. Ayaw lang kong pantosa sa cross. Ayaw lang kong pitaya sa cross. Ayaw lang kong patya. Apan dili ang akong pagbuot may matuman. Wala gayon isaylo ang kupa. Busa matod sa Biblia, He suffered the greatest suffering. Tungod kay wala man isaylo ang kupa. Ang kabubuton man yun sa amahan o matuman sa iyang pagkatawhanon ni Kristo. Ang kabubuton mao'y matuman. Busa, nag-anto siya sa masakit ng kamatayon, ibabaw sa cross, tungod sa pagtuman sa kabubuton sa Amen. Busa,